Di ay Cebu City ang Cebu City Hall girekognisar nga drug-free workplace sa PDEA. Ang detalye sa balita pinagi ni Super Alan Mahait Pasog. Syudad sa Cebu City Hall girekognisar sa PDEA dinhi mismo sa Rion nga usa ka drug-free workplace dinhi mismo sa Dakbayan. Ang naisgutan nga kalihukan gipasalamatan si Mayor Sir Siwar gubikan sa matod pa commitment dinhi din steadfast ay gihimo nini nga mapatuban ang naisgutan nga pagrekognisar ingon man ang pagila sa gipa higayon nga kalihukan kini magalamigitan sa dili paggamit og drugas diya mismo sa Cebu City Hall. Ato ka na sa eran nga matagaroon ko niya nihimo o mga drug test o surprise drug test ang buhatan sa COSAP in cooperation sa PDEA dili mismo sa Dakbayan sa Sugbo aron makita og kinsay tigabitan og drugas sa mga kawani sa Cebu City Government o gubit ka nakita kini nga nasigutan nga commitment sa Cebu City Government nga wala na tigabitan og drugas silungdan nga giniglar kini nga usa ka drug free workplace sa ang Cebu City Government human kini masuta pinay-usab sa gihimo nga surprise drug test sa PDEA ingon man sa COSAP dinhi mismo sa Dakbayan. Ako sa Ramahayat sa Jamie Super Radio DYWS dapat ito. Super Radio.